A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Uban sa atong tagsatag sa kakatuyuan, atong ihalad ni ining santos nga misa, kining musunod. For the healing of APC Lita Manlangit, APC Lucy Canora, Tatay Segura, Erlinda Yu, Amuer Fino Mapalo, and June Cabantog. For the good health of Chan Chin Lam and family, Joseph and Vidal Espelita and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, June Ong and family, Adora Wong and Zenaida Ho and family. For the special intentions of Reparina Banzon and Fernando Banzon, for the safety of overseas Filipino workers, for the birthday blessings of Kathy Kailan, Editha Duarte, Ted Chitan, and Juvie Ikyuchi, for the eternal repose of the souls of Manuel Gotianoy Uy, for the soul of Roberto Bab Uy, Sister Junicia Ausa FSP, Raimundo Sr., Felisa Nicanor, Arlindo, Raimundo Jr., Arlinda, Leticia, Daniel, Cecilio, Gregoria, Valentin Sr., Marciana, Jovita, Concepcion, Bienvenido, Conciso, Lilia, Gamaliel, deceased members of the military, and all the departed, especially those who died a violent death. Mayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Sumala sa atong kasinatian, lisod kaayo ang pagpasaylo ug ang pagbuhat og labaw kaysa gikinahanglan. Ug mas lisod pagayod ang paghigugma sa atong kaaway ug ang pag-ampo alang sa mga tao nga nagpasipala kanato. Apan si Jesus naghatag kanato sa iyang gugmang walay utlanan. Isip mga templo sa Dios, makakat-on unta kita sa paghigugma sa uban sama sa paghigugma ni Kristo. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsuon ni anataron sa ikapito nga Domingo sulod sa tuig
og niining Dominguha gihagit na sadta sa Ginoo sa paghimo sa Dios nung gugma nga mo'y maghatag natog kahingpitan. Ug busa, di pa man ta mga hingpit, ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining santos nga misa, hinumduman nato og hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, og kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kagahin sa iyang mga tao dinhi sa yuwa. Ginoong Diyos naging tunghari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawang kansasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, gawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
O Dios nga makagagahom itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katao, prangkay siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalus, ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isig kataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako, mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Dayga ang Ginoo kalahag ko, ug ang tibuok kong kagalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalahag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan mga kaayuhan niya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong kasakitan, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo, dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan.
maingon nga ang amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang gano kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo o gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon kun maghunahuna ang usa kaninyo nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, libugon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa iyang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sa pagkatinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang. Si Pablo, si Apolo, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi, ug ang kamatayon. Ang karon, ug ang umaabot, inyo kining tanan, ug kamo, iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang nagtuman sa sugo ni Kristo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malakasag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping,
ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon, sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya saway pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, labi na gyud nato nga naaron sa kahimtang sa lawasnon nga mga kasakitan, na mga sakit o sa mga nag-atiman. Ang Ginoo naghatag nato ron og usa ka nindot kaayo nga mensahe aron nga dili makababag ang atong mga sakit o kasakit diha sa atong pagsinati sa tinuod nga kalipay. Malipayon ba mo ron? Inyong mga naong gabugat lang, no? Di man ko kakita ninyo diha mga masakiton, basi sige sa murog pingit. Kinahanglan malipay gid ta. Nya ngano mang di man ta malipayon? Usahay apil na sa ning naghumili di sad malipayon. Tungod kay wa ta ka practice o kanang gitawag og hingpit nga paghigugma. Hingpit bang paghigugma. Kay ang bunga gud sa gugma mga igsuon kalipay man. Wa gilaing bunga sa gugma, kalipay. Nya gusto ganitang malipay kinahanglan mahigugma kita. Wa may lain. Ang source sa kalipay gugma. Dili gyud ka makapangitag lain kwarta, di man nakahatag kalipay. Kanang bana, asawa, kabit, uyab, di nakahatag og kalipay basta mamaynusan na og gugma. Pero naaga ni gugma, bisag pari pag madre, malipayon. Basta maghigugma ay. Mo na kamo diha sa kaning choir og wa na mahigugma, di gina malipayon. Sige nilang kanta og Hallelujah, pero ang ilang naong sirado kayo. Pero di man noon parihatong choir mga buotan ni sila mga higugmao na. Bag-o pang niagi ang atong Valentine's Day. Ambot pila ka kabuk na lipay o pila sa kabuk nito ang luha ni adtong panahona. Depende na no? Nakaron unsa may gitudlo ni Kristo nga hingpit nga paghigugma. Ang iyag yung gitudlo nga kinahanglan mahigugma kita sa tanang tao sa atong kinabuhi. Nya kinsa magiunahon natong higugmag maayo? Aron nindot jud kayo atong paghigugma, unaha gitong mga buangon, kadtong mga palaaway o kadtong imong kaaway. Maunay unang higugmaon. Niya ang ikaduhang higugmaon kadto dayong mga buutan.
Kay kung unahon nimong buotan, ya maanad kag higugmas buotan, igabot sa buangon, maapil kag kabuang. Matakdan dayon ka ba? Pero naas imong hunahona, niya sa tong hunahona nga higugmaon kun iguna ning buangon. Ana, inigabot sa mga buotan, mosamot kag ka alive. Nya og naa say buangon, di sad mamaynusan. Kay daan naman kang nangandam. Nya, mao ni ang inyong gugma? Mao ba ni ang inyong paagis paghigugma ay? Tanawa, hasta pari, di nyo tinggan. So, mo na nga sa unang pagbasa, niingon diri, kinahanglan gyud mo nga mahimong balaan. Sama nga ang inyong amahan, balaan. Ayaw mo pagpanimalos, ayaw mo pagdumot. Kaya nga naman, wa man ay kapuslanan. Ang buhaton o nato, magsige ra kita higugma. Ya sa ikaduhang pagbasa, yun, templo kamo sa Dios. Ayaw pasipad ang templo. Nya unsa may makapanindot sa templo sa Dios, kun ang imong papuy-on diha, mao paharion mao ang gugma. Muna dito sa langit, ang nahibilin dito gugma ra, wa lain. Matud pa ni San Pablo, mahanaw man na kanang pagtuo, paglaom. Mawa na. Pero unsa may hibilin? Gugma. Mao na kana inyong mga naong, kani akong naong, mahanaw sad ni. Dinis kalibutan, mahanaw ni. Nya kun ana ra ta kutob mo higugmas naong, nya dipindis naong, ini kahanaw wa na sad imong gugma. Labi na yung mahibilin kato mga naong nga di juga ganahan, asa mo. Pero ang ato ganing sentro is muhigugma ra kita nya unahon nato ni mga buangon kana nindot kayo. Nakaron unsaon man paghigugma? Hibaw mo. Ako mong tudloan og tulo ka aksyon sa gugma. SSS. Mo ni akong paborito kayo, no? SSS. Mao ni sila yung mga acts of love. Kamong mga nag-alagad sa masakiton o kamo sang mga masakiton, gamitan ninyong SSS. Di ba? Magsige lang mo ngisi. Tanay, S. Di ba? Ngisi ka. S. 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 Ngisi. Unsa may unang S? Smile. Smile. Pahiyom. Bisag di ka mo tingog, smile. Muna, og nagani kay makitaan imong kaaway, smile. Pahiyumi siya. Og masuko siya, pahiyumig maayo. Kay mag-ana mo na siya kakusmod. Pero sa madugay, sa madali, matakdan ginani mo, mo smile na. Kamong mga bana, inyong asawa kusmod kayo, kay hubog kayo mo, sige, smile. Di ba madugay, maingon na inyong asawa, amaw mga kambuanga ka diyan, smile ka diyan, sa nayabag ka, sa nayabag ko sa paghigugma mo, natukhang dayon ha. Sige, hilag smile. Di na kinala, musulti ka. Gitawag nilag, action speaks louder than words. Kung ang tao gani, mag-smile nimo, unsa may imong hunahuna, nalagot na nimo o nahigugma? Nahigugma. Oh. Basta mag-smile. Ikaduha, service. Nya kay nag-una man kag smile, smiling service. Sige. Suway ko nun nabi. Ang imong silingan nga daw kayo, sigig panglibak nimo. Sigihi siyag pahiyom. Nya ikay manilhig sa iyang tugkaran. Anya, magluto dahil kag pagkaon, nya siya imong tagaan sa imong giluto. Dangtag mga 5 ka tuig nimong buhat, ana. Maulian gina. Oh. Pila ra man sanang 5 ka tuig. Kaysa magbungol mog 30 ka tuig. Di ba? Hangtod na lang mo mga matay, 50 ka tuig, mga matay mo uban ni anang inyong pagdumot, diretso yung sa impyerno. Ya sa wap mo maabot sa impyerno, dili mo makasmile, gahugot na inyong bakba. Kung sa may mahitabo, mura mo mga patay nga naglakaw. Kay ang patay hugot, kay nagbaba. So, muna ikaduhang S, no? Smile, kanya, serve. Ikatulo, kani mo ipinakanindot. Sacrifice. Antusa. Antusa siya. Unsa man ang antos? Ang pasabot ana, hilak lang og ampo pero ayaw kasuko. Mao na siya antos. Hilak og ampo nga way kasuko. Naman sa iba nato, naghilak pero nagpaminti. Ikaw, magsige mag-ana, ayaw. Kaya di man na siya antos. Unsa man na siya? Pagdumot, kayugot.
nakahilak kas imong kayugot. Ayaw, kinahanglan nga muhilak lang ka og mo antos. Munay gibuhat ni Maria, ni ampo siya og nihilak samtang nagsudong sa iyang anak nga gikulata o gilansang sa cross. Munang wa gid siya kasala. Si Jesus sad samtang si Judas ni budhi niya, niadto siya sa tanaman sa Getsemani og nihilak ra sad siya dito og niampo og wa gid siya masuko ni Judas. Suwayin na ninyo mga asawa, kung mga bit inyong bana, hilak lang og ampo pero ayaw kasuko. Niya kauli na niya ing nadayon ni Anas Judas ay nauli na. Di ba si Jesus gihagkan man tong Judas? O kana imong bana mo, hawak mo day na nimo. Niya nighawak niya, ingon din ka, mayo kay hinagkan si Judas da. Niya unsa may resulta? Ikaw kay ni buhat man kani ana, ang imong dughan mugaan. Mugaan ang imong dughan mga igsoon. Kinsa may nagpagaan ni ana? Dili ang imong bana, dili ang imong kontra, kung dili ang Ginoo nga nagsugo nato paghigugma nya kay ato mang gituman hatagan din tas Ginoo sa gitawag niya kalipay nga dili ikahatag ni ining kalibutan. The joy, the happiness that the world cannot give. Mauna nga atong mga santos, nauban ato masakiton, naiuban ato gipang torture, gipang martyr, pero nagpabilin silang smiling. Nagpabilin sila nga mualagad og ang ila ganing alagad, ang ilang mismong kasakit mo ilang gihimong alagad serbisyo para sa simbahan. Ngang ilang sakit og kasakit wa nila himuang mura bitag dimalas, wa nila tan-awa nga dimalas kung dili gihimo nilang puhunan aron makaalagad. I-offer nila like ni St. Teresa of the Child Jesus, ni San Roque, nilang Padre Pio. Ilang gipang offer ang ilang kasakit aron ang simbahan malig-on og mahinluan sa sala. At tistingin na ninyo, karon inig uli. Sige, tistingin lang sa diya, kamo-kamo lang usage. Lingi ako nimong tupad niya, smiley siya. Na to kamao ba kang mo smile? Nagiuban, di gyud mo lingi. Di ano lingi. O kamo sa dihang mga masakiton, kamong nag-atiman sa inyong mga kan. Karong adlaw, himua nga imo nang misyon hangtod mo gabi magsige ra jud kag smile sa imong mga kauban sa balay. Nya kamong masakiton ay no pagpingit-pingit, smile lang. Sang mag-agas inyong luha, smile. Ug mao ni siya ang source sa healing. Naani siya psycho-emotional effect kaning pag-smile. Ako bitas una, nanguyab ko ba? Tauna, si Kanyer pa ko ato, high school. Giingnan ko sa akong gipanguyaban. Sama na kay samin sa inyo, nako na, insya, manamin ka, nako insya, nya wa ka mauwaw nga kabati ni Mugnaw. Uban ato gipangtangtan nako tanang samin, og kusmod nakikugnaw maglakaw. Pero doon ako'y maestro nga nakaingon ako, insya nga, wa ra bagyoy batig naong class basta mo smile ta. So igabot ron niyo sa inyong balay, kuha ang tan-aw mo sa samin, nya smile mo, nya kanang smile nimo nga ikaw mismo maganahan ka, mauna na siya imong i-wear wherever you go. Mo to, sige na sa kong butang og samin, kasi kong smile. Nya maglakaw ko, ako na tong gi-practice akong smile. Ang mga tao kung masugatan mo, smile sad nako. Wa ko kibaw nga niingon na dito, wala nabuang naman tingali na siya. Sige kong smile. Unsa may resulta, digaan ang akong gibati. Wa na ko magsingong bati kog naong, di ko pareha ana, bati kog naong, di na ko magsing ana. Sige na ko smile. Nigaan akong hunahuna, nigaan akong kasing-kasing. Wa na sa ko maghunahuna nga ingnon kong batig naong. Nakumpiyansa po ko. Yan, arang-arang na sa dang akong grado, na-appeal na ko top 10, hangtod na sikat-sikat na ko. Nya mo to nga, dunay ni dool na ko nga usa sa among mga arang-arang ug mga naong. Ingon siya nako nga nagpaabot lang kuno siya nga akong panguyaban. Mota ako sa siyang giingnan na kay samin sa inyo. Siya na nako nanamin ka siya. Oo, namin ko niya magasa kong bag na siya. Nako wa ka mauwaw nga nisulti nako ana nga kagwapa nimo kabati na kog naw. Yan ingon day siya.
og ikaw may kinabatian sa tanang lakis tibok kalibutan para nila, pero para nako ikay kinagwapuhan. Nadaot gito sa smile siguro. Ang pasabot ana doon na siya healing kana bang muratag mugaan ang atong bation. Ang gustos Ginoo nga igsuon nga malipayon man ta. Di mo siya gustong mag-uulta. Ya, ang paghigugma kanang pag-smile, pag-serve o ang pag-antos, sacrifice, mao man na sila components sa atong pagpakigrelasyon sa ato isig katao. Ang una gyud smile. The eyes is the window of the soul. And if you can enter into that window, then you can also enter into the door. Anya, og makasuod na kasing-kasing sa usa ka tawo, mo relax po na siya. Muna ang problema ron sa atong nasod, sige ta dinhi og away, sige away ang atong mga government officials, away hasta sa niya simbahan matakda na lang sad sa away. Nganuman, we failed to smile at each other. And we failed to serve one another. And above all, we refuse to sacrifice for one another and for the whole community. Natay gitawag og communion of communities. Mao nay atong tema. Parish communion of communities. The basic component of communion is unity among diversity or unity in diversity. Kana bang maghiusa ang dili parihas? Paras kung nato din yan, tanawa na inyong mga naong, parihas din mo. Kamu diyang naas balay, pariha din mong naong, bisag pulos mo tagbalay, dili ay. Pariha mong batasan, dili. Pero unsa man na pag-unify, gugma ang gikinahanglan. No, na pahiyomi, pasalamatig, pahiyom ni mo tanaw kas pikas, iga, salamat Lord, napa ni siya, buhi pa ni. Igbangon sa imong anak, nga porting tapulana, kusog imo suyop, nga, salamat Lord, buhi pa ning animal. Hinaoton ta, mahimo na ni siyang human. O, ana, kay animal pa man karon, kay dili pa man siya kamaong muhigugma. Sige lang. Hangtod yun moabot ng panahon nga moingon ka sagpaon ka diri, moingon na kasalamat Ginoo nga gisagpa ko niya. Ngano nagpasalamat man ka? Kay nahimong reality, nahimong concrete, na fulfill ang sugo sa Ginoo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas. Magpasalamat ka sa taong nisagpa kay siya nihatag nimog opportunity nga imong ma-practice ang gisugo sa Ginoo. Di ka ana ganahan. Wa gyud mo iko ano? Wa gyud mo positive response. Kamo ganahan og sagpaon. Dili. Karon sugod karon ikondisyon na imong kaugalingon nga kung sagpaon ka pasagpa yung pikas. Nga sugdin aninyo sa dili pag kasuko. Ana. Nga kung ang imong bana mo sagpa nimo bawsi din siyag words, aw barsi usa siyag smile, service og sacrifice. Nga kung doon naman kay ipagawas nga words, kinahanglan ka ng words nga I love you. Kana ra gyud. Sagpa diri I love you. Ana. Nya balihon kag sagpa. Punig jutay, I love you very much. Yag sukmagon ka, tangtang imong ngipon. Kay dako-dako siyag kumo. Imong puniton imong ngipon, mutan-aw kaniya with smile pero wa na bungkag na dire. Nya mo ingon dayon ka, nothing gonna change my love for you. Moabot yung panahon nga iya kan tukon, ug iparukas bongbong. Kay porti na ganyang lagutan nimo kay luod na kay kagnaong. Pero makamanis lang yapon kag smile bisag galisod kag sulti mo ingon lang yapon ka till death do us part. Nito ta kana no? Og mo nay gibuhat ni Kristo, mo nay gibuhat sa ato mga santos labi nas mga martyrs sama ni Pedro Calungsod og ni San Lorenzo Ruiz og nakatransform sila sa katilingban. Ang kalibutan karon nangita og mga tao nga mo transform sa kalibutan based on love, not based on pride, not based on power and wealth, but based on love and love alone. Mo commit mo ani, la manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan.
dalan sa Espiritu Santo, natin Maria la Virgen, bisakit sa sugo ni Poncio Pilato, bilansan sa krus na matay o nilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios na Amahan, makagahon sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita karon ngadto sa atong mahigugmaong Amahan kinsa nagtawag kanato ngadto sa kahingpitan sa kinabuhi ug puno sa gugma moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga dili unta kini mabahin-bahin, hinuon, magkahiusa sa pagsangyaw sa maayong balita sa gugma ug pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong katilingban, nga mudugang ang atong pagpakabana sa kahimtang sa atong nasod, sa mga nabiktima sa droga o sa atong mga kaigsuunang naangin sa linog sa Surigao. Magampo kita sa Ginoo. Alang nining tuig sa parokya, ingon nga kayusahan sa mga komunidad, nga ang gugma sa Dios mutubo unta diha sa atong kinabuhi, aron makahimo kita sa paghigugma sa atong mga kaaway ug sa pagampo alang ni atong nagpasipala kanato. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa benefactors ug sponsors nining TV Mass, nga madawat unta nila ang gatos kapilo nga ganti nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton ug ang nag-alima kanila, matagamtam unta nila ang gugma ug kaluoy sa Ginoo, nga maghatag kusog ug kahupayan diha sa ilang mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Dios among Amahan, kaluy kaming imong katawhan, tabangi kami sa pagdawat ug paghigugma sa usag-usa, pinaagi sa gugma sa imong anak si Jesucristo ang among Ginoo nga naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Testify this gift at your command.
mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon pagmaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eukaristiya pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak, imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Dai munang nagaan sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga makan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita karon pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kaimo manang iharian, ang kahurugan himaya, hangtod sa hatanga
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipakita nato karon ang timaan sa atong pag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang na maayo ako. Magampo kita. O Dios sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian,
makaamgo nagipili siya aron mahimong santos og nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak mabuhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kining santos nga misa nga atong halad alang sa mga masakiton, atong nahatod pinaagi sa tabang sa atong mga igsuon nga manggihatagon. Salamat sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, ug kaninyong tanan nga ningtambong sa santos nga misa. Daghang salamat usab sa atong mass presider nga si Reverend Father Crescenciano Ubod. Ang atong choir, Brothers of San Pedro Calungsod, ang atong mga pilgrims, World Apostolate of Fatima from the Shrine of the Immaculate Heart of Mary Minglanilla, led by Vilma Ortega, and the Association of Pauline Cooperators. Our offerers, sila si Tess Macias and Jane Duarte from the Association of Pauline Cooperators. Greetings to our YouTube viewers, nga sila si Barbara Pantoja from Amman, Jordan, Pabling Carion, Inday MJ from Saudi Arabia, and Giovanni Anignon from Jazan, Kingdom of Saudi Arabia. Alang ni adtong gusto mo tabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa, alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Maigsoon, usa sa mga nindot kaing gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios non nga kalipay. Nga lipay na gitang tanan. Nato lang buhaton magsige ra gitag higugma. Nya gamita tong SSS. Unahag apply sa SSS ang mga buangon, ipaawahi og jutay ang mga buutan aron kumpleto gyud ang atong kalipay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog, dawata ang panalangin sa Dios. Amahan, tanawa nga mahigugmaon ang imong katawhan sa gugma nga gipakita kanamo sa among Ginoong Hesukristo, diha nga mitugyan siya sa iyang kaugalingon ngadto sa daotang mga tao ug mianto siya sa kamatayon sa krus kay siya man ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hayag purihin siya at ating ibunyag awitan siya. Magliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siya sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. At isigaw sa lahat, galingan niya'y wagas, ngayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw buong bayan, sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niya'y ang gigsing-dingding ng bituin, liwanag ng glory.